pasensya na mo guys, nagkamali-mali jud ko ganiya kay tungod ani busy lagi wala gid ni panuklay ani paitay tabla pamantay ani angkan og 24 anak. Paita bitaw. Lisod kay ni mag-vlog ta niya, trabaho na patay hunon naon, mag-vlog, mag dali, dali. Isama ko kayong mga gwapo, gwapa. Sa vlog ni ate. Hi, Hi, good morning. ano gito pangalan mo no? How are you? Nakalive ba yan? O record mo yan? Hindi, record it, upload ko man ito. Later. Hi! Ano nga pangalan mo yun? Hindi ko na. Charlotte! General! Charlotte. Hi! Pag ano dili para Charlotte. oh. Ayan, tapos Sa na mga po. staff to sa NYU. Ay, talagang doon niya. Stop talaga. Hi, Pasensya bye. ka mo kay busy, jud talaga. Oh, saka na lang magluto ko ng ulam, ipahatid ko sa anak ko. Akala ko iiwan na ako ng bus mga guys. Kadaldalira gid talaga. Nandun na ang bus. Going. Ang bus nagkaway-kaway. 4 minutes. Agoy lisod ning kinabuhi. Pati ang bus ako lang hingnan nga mularga na ba. Kanang busy jud kay. Pasensya gimo sa akong panungog uy wa ko ka. Kini laging na naglakaw ko unya, nagkuan ko sus nagunahuna ko unsay mo gawas karong adlaw kay pagpusta bayasad ko. Kung pildi mo pildi sa ko, kung daog mo daog sad ko. Pero abi niyo mga guys, bisan kapoy kay kung lawas nako gipamati nga sakit akong mga kabukugan. Nga akong murag kong nabugat ko akong kasabot dako naman unta akong anak si akong kamanghura 19 years old na ba yan pa din ang bugat no nya na ako'y kuan nga musanting akong ulo nagiuban naman taon niyo nya kuan daghang kay kong uban nya paglakaw unusara inusara mangatag niya ko og lucky number unya kung unsa man gani kay sugoon ako akong anak na babae mo akong palaybon akong anak nga babaeng kamagwangan mo ako sugoon og pa-live ngatag og lucky number kay ako lay bili ng ang kuan sa ngana ni sa lucky number ang iPad nya para manghatag siya wa mo koy oras gud kay akong bus gud pasensya mo kay akong bus wala diri nasa England nya dalhon man ako sa kong bus niya na may diferensya gud kay akong visa di man ko visa niya gud sarili muna ko ning visa kagalingon ako ba mao di ko madanyag asa siya mao na pero basin puhon transfer niya akong visa inshallah nya ako lang siguro akong mga anak unya mga guys og palaybon ha kay busy man ko kayo ko dili ko kay ka focus gay gabi abot na ko diri sa mua alas 11 nas gabi magbiyahe ko usa ka oras og tunga mugawas ko gikan trabuho 9 o'clock mubiyahe pa taw ko usa ka oras tunga maabot ko sa mo mahugas pa plato magkuan pa ko mamilo pa ko sa kong mga snina nya magkuan pa ko sa kong vlog upload makatugtaw ko alas 12 mo ni nigmata na ko maningkamot ta ko magkamata ko alas 4 di mo ko kamata mura bang ko napatay na sa tulog nya wala na gid wala ko panahon mamurag makaingon magay kusahay nga mundang na lang siguro ko aning sortis kay lisod jud kayo akong kuan og time ba pero sige lang karon ra man ni siguro si mana o duha ka semana kay akong boss mo balik to amo ba so makapokus na siguro ko pohon kay ika June 1 kuha naman anak ko bakasyon naman ako ng June 1 hangtod September so wala na koy di dala na koy duty pero na koy part time nga iring usa ka buwan na koy part time sa iring sa May hangtod June July nang bus na signal ng bus de July uli you will go ha you will go Yeah. may gwapo diha Ready? driver was bus good. O may ako sakyan kada adlaw driver sa bus.
Unya, kuan mga guys, na ako'y part-time, May to June. Ang ako part-time, May to June, 21. So, then magpa-operasyon ko. Magpa-opera ko sa akong mayuma. Dayon, pag mag-opera na ko sa mayuma, mauli dayon ko sa Pilipinas. First week sa July. Giplano dyan na ako tanan ang akong pagbuhat. Kay sayang man dili ko manikamot sa part-time sa akong diri before kong uli. May na lang. Uli na ko dagan. Ibaw bi ako dagan mo. Bisita na ko mga kaliwat na ko. Oo niya. Kuan. Kita niya ninyo dito kasi taga Cebu ng mga viewers na po sa Suertes. Kita tayo po niya tinuod yung mga guys lain dito kong lawas na puro bukog niya ako tingog nakuanan na siguro niyo akong tingog iba dyan. So kiantos rin ako kay work man good niya dili ba sa'yo basta abroad ka kung di ka mulihog, wala ka. Ako sa tukmurag ako, masig pasahero, special. Ako rin pasahero. Kung saan nabira ni 170 ang bus, ha? My friend, this is bus number is 170, right? Yeah. Okay. 170, pat din niyo. Kaya ako rin kitang usang driver rin. Nya, ang ako paminti niyo series 704 ba yan? Pat din niyo 170. Mauni yung number sa bus no 170, right? Yeah. You see this screen. Yeah, mauni ha. Pati na mauna. 170 number bus. Iso ay dun. Ere, guwapo, laping. This one TikTok video? Yes, YouTube. YouTube? Yeah. So ako rin tayo sa pasahero. Pat din yung 170 ha. Oldro. Malay mo, target. Target na karong adlaw ah. Nya 710 ana 107. Nya may mga guys, diri na lang kukutob kay kanang ganan pang gusto yata. Dito sa tinuod bitaw nung lain jud akong lawas mga guys niya. Sa tinuod lang naglain akong lawas pero minaantos-antos ang ginako kay tungod lagi nga nasa tayo mga obligasyon sa Pilipinas kundi kumulihog nasabi ako ginikanan ginasuportaran especially jud ako mama special bisag di gud na milyon akong ihatag sa mga mama ko pero at least nakahatag ko sa mga mama di ba kay kita ba yan sulti ang takapin na kada bis jud na ako ano atong ginikanan isa ra ba yan dili ta kitag laik inahan kita man tag laik inahan pero laik jud to atong original nga inahan so mo gyud na pirmi na ko ginabatbat sa mga anak na ako sila igno kontras buhi pa ko pangga ako ninyo kay kontras buhi pa ko unya ra ko ni pangga og na ko cemetery di na ko ra sila kay kabalo man jud ko nga lahi na ilang feelings na ko kay wala sila na nako sa kamot pero ako grabe ako pag-adjust sa mga anak bisan ko kay bilang ako ang inahan bilang nga inahan ko so ako gid ang mag-adjust kay sa istorya bitaw sa kinaraan wala may anak na nangitag inahan ang inahan may nangitag anak di ba ang inahan may nabiga lain jud ako puminaw ang butoy ato pa maning pila na kaadlaw kung simana naman ni ako ibati sakit ako mga diri mga bukog-bukog bitaw ay Diyos ko Lord ayo itugod kay lisod ko magkasakit pinding ko nya kabalo ba ka aning mga Amerikano nga amo once gani nga magkasakit-sakit ka lahi ba na sila practical ba na sila
usa pa na nimo kamahal ilang anak sila ay dili na sila ganahan madisturbo sa ilang mga trabaho kanang mga butik wala mangita na sila mga nani nga mga masaligan o pareho karon akong maadam na astig lang niya kamera ang bata na bilin suwa jud ko panahon lagi uting mo pagkaon ako pero kaluoy pus Ginoo bisag sigud dagan kuan ni itamok-tamok mago yawan bitaw ko ano itamok-tamok ko kamay pero okay ra sa di kaysa modaot talaing kay tanawon na bitaw kay tingog ko so dinhi nila ko tuba unya nila ta mo istropon ako sugo akong anak paningkamot ko unya mga before mag 9 PM siguro maningkamot ko nga makahatag laki number akong anak ako subuon unya siya mag-like niya ayaw lang maglaylay kung akong anak ang maghatag ninyo o You can stop this video. Stop. ha? You can stop by talking.